Mamustahon nato ang tunghaan nga nasunugan og siyam ka mga classroom sa milibayng tuig niining pagbukas sa laing tuig tingtungha. Kung asa kining dapita sa Heranta sa live report ni Alan Domingo. Alan? Sa mga orasan, ako ko rin manukan sa eskwelahan sa Barangay Lahog, elementary ug high school. Di nato nasigpatan po ang mga ginikanan nga nagpahipi lang sa daplin, nagapaabot kung kano sa mamuhi ilang mga anak alas 5:45. Sa pikas bahin sa akong gisuroy usab ang pipila ka mga eskwelahan sa Mountain Barangays. Apil na nini ang sa sitio Napo sa barangay sa Pangdako, Cebu City. Ang Napo Elementary School diin nakasinati ni og major problem sa nakalabayng tuig human masunog ang ilang eskwelahan. Enero sa tuig 2024 na sinati sa Napo Elementary School ang grabing pagsuway silang tunghaan. Gilamoy sa sunog ang halos tibok nilang tunghaan nga naglakip sa tulo ka building nga adunay siyam ka mga classrooms. Apil na ang tanang mahinungdanon nilang gamit sama sa mga computers o telebisyon. Apan inanay silang mibangon o nahibalik na sa normal ang ilang klase. As of now, sir, we don't have emergency classes na. We have enough classrooms and we still have 3 coming, gi-repair pa. Hopefully, mahuman siya in 2 months. Samtang pagkasunog sa eskwelahan, ang nahimong tulay sa kaluoy sa nagariyang sektor. Dili lang sa pagpatukod ug balik sa mga classrooms kung dili ang paghatag kanila og mga materyales nga magamit sa pagpalambo sa edukasyon sa mga bata. Bisan og anaa sila sa suok nga dapit sa Cebu City, dili malupigan ang ilang kahimanan. Bag-o lang niabot ang 22 ka mga computers nga magamit sa mga tinun-an. Ang kada classroom aduna sa flat screen television alang sa ilang visual presentation sa mga bata. We are so blessed. Napo Elementary School is so blessed. We have stakeholders. Gipaambit silang prinsipal nga ang nasinating sunog sa ilang tunghaan ang nakapasamot sa kainit sa ilang tinguha pag matuto sa mga bata. Sa pikas bahin, generally peaceful, hapsay malinawon ang kinalibukan nga pagsugod sa unang adlaw sa klase diri sa Cebu City base usab kini sa assessment kay gipagawa sa Cebu City Police Office. Gipahibaw sa tigpamaba sa CCPO Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay nga nagpadayon ang foot patrol sa kapulisan diin ilang ipakatap aron sab sayon nga masampit sa ato mga kaigsuonan nga nagkinahanglan sa ilahang serbisyo. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo.